nung sa una nga ano nga unay nag-adto dito nagpautang sa kwela sa Tajik. Kay amo gutong meeting katong Bombay ba? Nya kay na wala mo sa kabalik na sa India. Di kuan niya sa mga napautang daw niya aduan sa amo tapos piling ay ano daw na kay nakuha dati 5,000. Tapos kay nag-interest naman siya, naabot na siya 8,600. Wala kaya yung information, nagamit yung pangalan. Namin mga ano mga dito, katong pakilapan niya ganit sa tao nga nagutang. Pwede ka talaw lang mo sa imo kung imo nga isang pirma o dili. Bayray na eh. Saan eh? Bayray ka na eh. Sir, kamu sa buyet? Buyet pangbayon? Sir, kay nung sa una nga ano nga unay nag-adto dito nagpautang ng kwela sa Tajik. Wala mo ko ka. Kay amo gutong busing katong Bombay ba? Nya kay na wala mo sa kabalik na sa India. Di kuan niya kung mga napautang daw niya aduan sa amo tapos galing dito ubos. Ay ano daw na kay nakuha dati 5,000. Wala mo ko makakuha. Tapos kay interest naman siya naabot na siya 8,600. Wala. Wala kaya yung information, nagamit yung pangalan? Ano ba? Anong asawa kaya? Ba't nakakuha? Masig na yan. Wala. Ano mo yung pangalan ni Sir ba? Taon kaya? Wala yung kapakuhaan ni Sir. Kasi bulig ko Sir. Video lang may kay proof lang namo nga nabot sa bigyan to anang ba tong mga ginasugot sa among busing. Anang ano dito katong pakilapan niya ganit sa tao nga nagutang. Pwede ka talaw lang mo sa imo kung imo nga isang pirma o dili. Kung dili balik ra pud namo hindi mo amo ana na imo nga dili man mao. Tanawa lang para ko. Ilan man nakabalan. Kabalo ko sa imo pirma. Kaya sa una 5,000 na siya karon kay lugay naman nag-interest na siya 8,600 lang giabot. Happy birthday yo. Happy birthday sir. Oh, birthday. Hindi nga po dam no? Lahat sinsa kayo sila. Pero jud minaadto na tulong sa Kamu pangalan
Hey, birthday, Happy daddy. birthday. Daddy ko. Gikan say Ma'am Lotlot. To Papa Bunyan from Ma'am Lotlot. Salamat. Sana all. Sana all. Naa si Mama Suling daw. Ay, dira ka Mama Suling. Ani? Gusto ko yung masulti ng mga anak so. Ah! Sa punas so. Sa punas so. Naa ba daw si Ariel? Ariel! Oh, si Kwan eh. Dudong ni. Bata lang ko rin eh. Dudong. Ariel, Ariel. Enjoy. Enjoy. Kamu na. Enjoy. Kamu anak tul. Ano ka lang daw kay Lola mo? Ano mas mga dire? Ay, Mama. Happy birthday. Nakay sa Karakay. Mama Suling from Saka. Oh, naglalagay ko yung nanay. Sige pa. I call Janice from Mama Lotto. Ang akong magpasurprise karon murag kuan ba murag kandidato dagan kay pahatan. Kani from Artose Dodo from Lotto. Pero dapat na ang iyong review. Napod may amuas so. So, Adong from Lotto. Adong, Kuya Adong. Adong. Mamalay. Mamalay. Ado. Si Isang. Kuya Isang pod. Itang. Kalalang. Si Banban o si Dodo. Kapitsin. Ma'am. Ay, nabalik. Adong na lang. Si Adong. Moni. Ay, kuya sa ka. Diri ka. Si Adong naman. Si Adong. Ay, Adong kayo. Adong. Si Adong na siya. Adong. Kuane, itang ni. Adong. Adong. Kani ma'am. Ay, si Adong asa. I'm nunot. I'm nunot for sure. Ay, Banban o si Dodo asa ma. Dudong. Tandaan. Banban and Dudo. Mas yan ay. na lang ng sawa. More birthdays to come, more candles to blow, stay healthy, mahal sa ayong mga ni Mama. No more drama na, miss na kaayo sa mga na. Ang imong inabot ng anak sa kuwi, Luto. Palakpakan na ko Baliduha sila ang nagpa-surprise na paisa. Pang happy birthday. Sinaot ko matagaan ka pa sa Ginoo o dasan kang birthday na maabot sa imong kinabuhi. Ayaw sige kaguol kung unsay handa ni Aramin. Sinaot ko nga mubalik na ka sa pagpangalagal sa Ginoo. O happy anniversary ni Lutuhan ni Mama. Anniversary ni Mama. Happy anniversary ni Hoy. Yoy ko. Yoy ko. Wala lang namo kita. Kay mo asa. Salamat kay pinagdali mo imong mga apo. Enjoy og good. Ug ubang ako. O mga apo sa tungod. I love you, Papa. Ang nagpangga imuhang anak Tata Sambayo all the way from Kuwait.
Yay! Okay, happy birthday. Wala ko ako ah. Mag-greet na lang ko. Kantahan natin sila, oh, happy birthday. Shout out na lang ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dito yun. Bisa. Wis nga. Long life. Yay! Happy birthday! Palakpakan natin, sister! Dapat isa. Ay, sakto ang ilang wedding anniversary. Happy 46th anniversary, Papa and Mama from Tata. Okay? Yay! Happy anniversary! Palakpakan natin sila. Sir, makalimutan na ka sa imong kaistorya sa imong duha ka anak. Kadalaong surprise. Tol, pasilpit ato tol, maulam. Salamat ko ni Tata. Isa kalayo. Nagapot niya sa kuha. Magdalan. Salamat lang. Salamat sa ran. Okay. Sir, okay lang mo nila. Lumabas sa kalipay. Idadalan ko Tunay nga laki, di mo ilang. 8,600. Si Nanay. Sa iyo ka istorya kay Mama Lodlod. Kanina ka kay Mama Lodlod. Kanina ka istorya sa Mama Tata. Bahiram ni Joy. Dali tol ba? Dali tol. Tabang tol. Price ninyo kamuan. Wala mi nagdahom nga. Naaday maabot sa amuan. Salamat, Lord. Tata. Happy ka, Ma'am? Happy kaayo. Ikaw, sir, happy? Ape ka na kaila ko. Nakaiyak? Okay na. Okay. Isa man itong mga nakalawat ang sa inyong istorya. Salamat kayo. Ne. Salamat kayo basig. Kadawat na ko. Thank you sa mga donors. Okay. Sir. Si Sir Jose Delis. Itol. Ma, salamat kaayo. Salamat sa tanan nimong hatag. Salamat dahil kay sa Salamat. tanan bisan naglisod mi wala ka kalimot sa mo kamong duha. Dagan salamat. Wow. Sir Dodo. Dakan na kayong salamat jay. Ug kaning tungod sa nganing okasyon murag nakatapok ni. Mag-celebrate ba, no? Ngani Tinod ulan-ulan. salamat kayo sa tanan niya. Punta sa mong Ulan tanan. lang yun ko. Daghang salamat ma. Maabot sa yani nga parte. Okay. Thank you so much. Palakpakan. Happy birthday o happy anniversary ninyo. May higit pa ba sa isang katulad
mundo.